God lang. At upang dito. Salamat kay Ginoo. Ingon ang Ginoo, sis, ang gimayong butang nga gibuhat niya sa imuha iyahan ang tapuson. Amen. Amen. Atong ingon atong kamot kang Sister Kesha. Ginoo, salamat sa kinabuhi ni Kesha Ann. Thank you for the good work that you have started in her life. And now she's going to follow you in water baptism. We now baptize her in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Hallelujah! Oh, Rabba-ba-ba-ba-rabba-shakara. Congratulations. Congratulations, Sister Keisha. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, sa katuig na siya nagbahan sa Grace Cathedral, na-born again or nag-attend sa the Women of the World. Praise God. Amen? Karong buntaga, it is second Sunday of the month. Mao kini ang Mother's Day. Atong hatagan og dungog ang atong Ginoo kung aduna mo'y mga pasidungo, mga testimonies, gusto nato nang madunggan aron sa kadasigan sa uban. Tanan. Maglingkod ta mga kaigsuonan. Akong gitawag si Brother Cornboy nga mo assist. Brother Cornboy o si Ryan. Aba si Ryan? Brother Ryan? Kasi aton sa first gen nga naa karon. May buntag. Yes, may Mark, buntag. we have here Mark. Brother Mark, mag-wear gyapon ta sa atong face mask. Mga kaigsuonan, when you come here and testify, mag-wear gyapon sa Yes. atong face mask. Okay. Brother Mark? Ari diri, Brother Mark? Brother Mark? Come on down. Ari diri? Nining buntaga atong paminawan ang mga kadaugan diha sa Ginoo. Yes. In my right side, Brother Mark. Kinsa man ang muhatag og pagpasinungog sa atong buhi nga Dios. Labi na gyud sa mga bana nga unang mubarog. Kay happy wife, happy life. Di ba, Brad Bimbo? Amen. Okay. Mga bana yun ang unang mubarog. Ayaw lang kaulaw. Yes, Brad. Bana yun. Amen, amen. Narabas commander. Naas commander, Brad. Ako lay gunit. Mayong buntag sa tanan, mga igsoon. Salamat sa atong buhi nga Dios, no? Sige pa sila. Actually, mura ni siya series nga testimony ang ako i-share sa inyo, ha. Coming June, actually, mo graduate ako mechanical engineering. Yeah. Taas na ko edad, no, pero ginapurso gyapon ako akong education because I believe nga kita tanan ang learning continuous process gyud na siya, guys. So mo na ang teaching sa church. We have to kuan gyud kanang sa I don't know what specific verse, pero we have to sharpen our kuan gyud mind. And ang Ginoo nagtagbo sa ako ang tuition, dako gyud na siya kay it's an ETIAP man nga framework. It's almost 100, but it was not really that hard for us to find, and God really answered our prayers. And also akong pasalamatan Ginoo kay si Gwen ni paso virtually sa iyahang senior high. And then this year as well, si Guay, I think she will also finish her senior high. Thank you, Lord. Amen. Jehovah Jireh. Mechanical engineer. Senior high. And senior high. Senior high. Duha ka senior high. Yan sa imo, Mark. Mga ginikanan. Mga amahan. Og giawhag lang sad nako kung kinsa tong mo testify, please lang come in front. Yes. Pasalamatan ako ang buhi nga Dios tungod kay akong unika iho virtual graduation Mayo 13. Amen, amen. Mayo 13. Diri nga side. Murag. And Murag naa diha, bro.
dako si family kay nakita nako ang panon Oo, si Kuya kusig. Ramil. Murag ka ng Dako kayo ni siya gadaugan. adto sa Jericho, usa ka panon na sila dihang napita. Gikan sa Talamban. Kuligunit ya. Ako ligun. Mayong buntag. Mapasalamaton ko sa atong buhi nga Dios na iyang kaayo sa atong kinabuhi. Kung wala ang Ginoo, I believe wala ta diri tanan. Amen. So kita kay niaman ri karon so nagpasabot nga nakaila ta kung kinsa atong buhi nga Dios. Amen. So ang kinsa man tong mutuo sa buhi nga Dios, maluwas gyud. Ang mutuo kang Hesus, maluwas. Ang adunay pagtuo kang Hesus, mo angat ang kinabuhi. So walay magakalisod ang tao nga mituo kang Kristo dili gyud magakalisod. Munay promise sa Ginoo. So ako nagpasalamat ko naay mga panalangin ng Ginoo nga gihatag nako. Akong gipasalamatan ng Ginoo na actually ang mga panalangin gihatag sa Ginoo nagbunga ra gyud diha gikan sa mga pagtuo nato sa Dios. Mituo ko sa iyang mga panalangin niya. Ang namagoy sa pagsugod nako sa Praise Cathedral, walang wala gyud, zero. Usay gani makasala pa ko sa Ginoo kay musa kay jeep pamukong para lang makaabot sa simbahan kay mas pabalabihon pa man akong mamukong kaysa di ko kasimba. So ingana lang na siya niya, umulakaw ko layo man kay kanduman talamban ko gapuyo. So gibuhat nako ang mga pamaagi nga makasimba gid ko. Nya ang abot ang panahon nga ang Ginoo siguro na nakita na nga matinud-anon ta. Ang Ginoo dili siya kuan sa dili kanang iyang pulong tinuod dili sa mamakak kog matinud-anon ka iya jud kang i-bless. Ingana ra niya. Hambot ning abot ang panahon ko Lord nagkataas akong edad kay ulitaw pa ko nga time natural ug ingani kung kahimtang di siguro ko maminyo kay usa may kong ibuhi. So tabangi ko, panalangini ko, tudloy ko sa unsay angay akong buhaton. So ang Ginoo naghatag nako og intalan siguro atong time nagpray ko nagmanifest ang presensya sa Ginoo. Aduna ko'y mga nabantayan sa akong lawas nga siya mo'y nakig-uban sa atong time pag-istorya nako naminaw siya nako. Then ang nahitabo gitagaan ko unsay akong buhaton para ang akong tiwasong kasagasing akong madawat. So nasa mga instruction nga gihimo nga dapat magtuon kani mo ni buhata. So indeed gibuhat nako pagka diha na nga actually computerized atong time sa akong panahon di pa ako 47 years old naman ko. So kanang atong time mo pay computer isa nga eskwela kag computer. Yeah. So mo to pag eskwela ng computer, igol lang ko na human toy asa nang kuno ko nang vocational ra 6 months dira sa may Villana. Gi-hire man ko sa usas kauban to simbahan nga mi resign ako ang secretary. Yeah. Ikaw akong ipuli katigo ba kas computer ingo kantigo ko pero mapagi pag-graduate nako. Mapay kong pagkat-on god, di pagid kay hanas. So tuod man na suod ko sa construction, pero kung ang prayer sa ko sa Ginoo, Lord tagay kog negosyo. Kay bawo ko nga ang abilidad na ana kay natudloan namo ko sa imong pulong pinagi sa mga pagtudlo ni pastor na ang abilidad. Pero ang opportunity may wala pa ihatag nako ang oportunidad kanang negosyo nga malingaw ko, malipay ko, bahalag kapoy. Pasalingaw ko kani man kong negosyo nga kapoy basta kapoy sa uban tanahon pero kay tungod nalingaw man ka kay may gasa nimo dili sa kapoy. So ingabot ang time ang naay somebody na kong amingon nga naabot ko sa construction no. So pagabot sa construction nakita nako unsay potential sa construction niya hantod na kay kulod mo din ning negosyo imong gihatag nako. So tuod man nay usa ka tawo may challenge sa simbahan nga Mel kanang resign naman ko sa iya palitan ni nga ko ang multicab nya kani nga multicab kung imo ning paliton mo ni sinugdanan managhan ang imong truck. Nasa nako ingo nga mao ba? So katong nga prophecy niya sa kuha gidawat nako dituod man akong gipalit gipautang niya sa kuha murag 1 month na ako gibayaran ra. So nagsugod og multicab pagkahuman hintuo ko sa Ginoo nga managhan din naay mga pag-challenges si pastor mituo ko sa Ginoo ang multicab nahimo nagminidam na. So human sa minidam hintuon na po ko sa Ginoo kay ani mo gud maging ang atong faith mag-increase na. So ay gud pagsugot na mag-stagnant ang atong pagtuo sa Dios ang atong dili mo kuan saka. Salamat So sa kuan na nagduha na ka minidam. Yeah, I believe akong i-declare by faith kay mao may gingon sa Ginoo mutuo ta sa mga butang o nakita
basta para sa iyong kahimayaan. Ang nanapo ko'y gidesire sa Ginoo forward. So hopefully end of May ang forward mataho na ang forward nga track. So ikatulo na sa nga track. So dalay ko ng Dios. So mutuora kita ang Ginoo mag-provide gyud. Amen. Amen. Thank you, Kuya Ramil. Naapay usap, Pastor ha? Ipuno lang. Kuan nagsugod namin sa mong D group gahapon ra gyud sa Hagubiaw. Kami ni Brother Bello, salamat sa Ginoo. Igamit ko balik. Salamat. Salamat. Okay. Praise God. Salamat sa Ginoo, no? Atong hinumduman nga every second Sunday of the month mao na atong testimony time. So andamon gyud nato ang atong testimony, tagaan nato maya og dungog ang atong Ginoong Dios. Amen. Salamat sa mga testimonies, pakpakan nato ang atong Ginoong Dios. Hallelujah. So si Brother Ramil, ang iyahang multicab nahimo ng dump truck. Mini dump. Okay? Unya, tagana po siya. Dam ko sa Ginoo nga naa siya forwarding business. Praise God. Magatubo. Gahapon, ang theology cafe. Nag-open og branch na po dito sa San Fernando. So, kung mo biyahe mo dito sa South, na ay theology cafe diha nga na-open na gahapon. Praise God. Amen? Maayo ang atong Ginoo. Yes, pagpakan na itong atong Ginoong Diyos. Unya, last week, nag-dedicate og pila to kasakyanan? Tulo? Duha. Yan, kang Joanna, kang Brother Ricky. Wala, duha. Nag-dedicate og duha kasakyanan. Give a big clap offering to the Lord again. Amen. Salamat sa Ginoo nga bisan sa pandemic, padayon ra gihapon og panalangin ang atong Ginoong Dios. Amen. Okay? Hebrews 11:6. Atong basahon sa Hebrews 11:6. Ako asang basahon sa English. Without faith, it is impossible to please God. Kung walay pagtuo, imposible nga kita makapahimuot sa Ginoo. Because anyone who comes to Him must believe that He exists. Ang tanan nga moduol kaniha kinanglan nga mutuo nga naay Dios, and that He rewards those who earnestly seek Him. Og siya nagaganti sa mga tao nga nagapangita kaniya. Okay? Kaysa kaninyo gustong pahimutan ng Ginoong Dios. Amen. So bisan sa atong pagdala sa ikapulog atong mga halad, atong pahimutan ang atong Ginoong Dios. Unsaon man pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa unsa mga kaigsuonan? Pagtuo. Unsa man ang pagtuo? Sa Hebrews 11:1, nagasulti that faith is the substance of things hoped for. Ang pagtuo maoy makita nato nga butang sa mga tao, butang nga atong gilauman, the evidence of things not seen, mga ebidensya sa butang nga wa pa nato nakita. So sa pagdala nato sa ikapulo og atong mga halad sa Ginoo, aron kini kahimutan or mahimuot ang Ginoong Dios kanato, ato kaning ubanan sa pagtuo. Okay? Sometimes adunay mga tao nga naghunahuna nga ay di lang ko mutuo basta mohatag ra ko, di lang ko maingong nga mga mutuo ko unsay ibalik sa Ginoo. Kana sayop na nga panghuna-huna. Kay ang pagtuo mao ang nituo ka sa saad sa Ginoo. So kung magdala ra ka nya wa kay pagtuo, dili na kahimutan sa Ginoo. Amen. Magdala ka at the same time mutuo ka nga ang mga saad sa Ginoo matuman gayud sa imong kinabuhi. Unsa man ay mga saad, abri ang langit, ibugbo niya kanimo nga sobra-sobra pang panalangin. Siya magbadlong sa mga peste. Siya magapanalangin sa imong mga hikapon, sa imong mga buhaton, sa imong kamot, sa imong pagpanarbaho, sa imong pagnegosyo. So ibutang nimo ang imong pagtuo, meaning mag-expect sad ka. Okay? So sayop nga huna-huna, limbong sayawa, kanang giingon nga, ay di ra ko mag-expect.
But pasabot, dili nimo paandaro nimo pagtuo. Dili ka na kahimutan sa Ginoo. Kinahanglan mag-expect. Mag-expect ta sa saad sa Ginoo nga mahitabo. Nga kung kita magdalag ikapulo, aduna gyud buhaton Ginoo. Kung kita magdala sa atong mga halad o atong mga binhi, aduna gyud harvest nga moabot sa atong kinabuhi. Mag-expect gyud ta mga kaigsunan. Amen. Si Abel ang sa Genesis 4:4, siya nagdala og mga matambok nga mga bahin gikan sa iyang mga unang nate sa iyang mga karnero. And then the Lord looked with favor on Abel and his offering. Nahimuot ang Ginoo kang Abel og sa iyahang mga halad. So unsaon man para ang Dios mahimuot sa imong tithes o sa offering nga imong dadon sa Ginoo, mutuo ka. Mag-expect ka. Tungod kay mao ka na ang pagtuo. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not yet seen. Mutuo ka, matangtang ka sa pagkapobre. Amen? Mutuo ka, matangtang ka sa pagkautang. Mutuo ka nga malambuon ka sa imong kinabuhi. Mutuo ka nga ang Diyos ang mubadlong sa peste sa imong kinabuhi. Tungod kay mao kana ang makapahimuot diha sa atong Ginoong Diyos. Amen? So mag-expect gyud ta. Magunsa ta mga kaigsunan? Expect. Ay jumugtuan na yung di ta mag-expect kay muratag daw. No. That's what the Bible says. Dili ka na daw. Tinuod tarong na nga buhat. Kay ang makahimuot sa Ginoo mao ang pagtuo. Pagtuo sa unsa man? Pagtuo sa iyang pulong. Amen? Okay? So ready na mo nga muhatag diya sa atong Ginoong Diyos? Yes, let's pray. Ginoo, salamat kay sa imong pulong. Among gibutang ang among pagtuo sa imong pulong, Ginoo. Nga kung kami magdala sa imong mga hala, imong mga ikapo, o among mga halad, abri gyud ang kalangitan alang kanamo. O ikaw magabadlong sa peste sa among kinabuhi. Bisan pa kining peste nga COVID-19, nga dili kani mag-aapekto kanamo, Ginoo, sa among mga banay, sa among mga kabtangan, sa among mga kaparyentehan, among gibadlong, o ikaw magbadlong, Lord, sa maong peste. Bisan pa sa negosyo, Lord, dili kini magdaot o mag-ut-ut sa among negosyo, kundili kami magapadayon sa paglambo kay mao kana ang imong pulong, Lord. Dawata ang imong mga ikanapo ug among mga halad kini among giampo sa ngalan ni Jesus. O ang tanan moingon og amen. God bless you. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. Alright guys, that's a wrap. Good day, PC Go. Happy Mother's Day to all of you. I'm missing all of you, especially today. And I just want to say to my mom, Happy Mother's Day, Ma. You know what? We're also blessed to have you as the mom of PC Go. And truly, you are a mother of praise, something that I've seen in your life. You know, your life really reflects and shows the goodness of God. You know, and so to all of not only to all mga taga PCGO, but you know we're just all
so blessed and privileged to have you as our mom, spiritual mom, and even physical mom. And so, with that being said, I love you and I miss you, and I can't wait to see you again. And for all the other mothers out there, happy Mother's Day. I hope that you guys enjoy this day and you get the rest that you guys deserve. With that being said, I hope that you would take the message of this song, or you could understand the message of this song that I wrote along with Chan. So I hope that you could hear our hearts towards the mothers. So here we go. Mama, wanna take the time to tell you just how much you mean to me. Even though my words may fail me, I hope you hear my heart. You're the toughest person I know. With your strength and beauty you've shown. You pick me up in the night, spread my wings so I could fly. Mom, you've never left me alone. So I hope that you know just how much you mean to me. There's no one like you in this world. This Mom, without you, I'm not who I am. Mom, without you, that's just an ordinary man. Mom, you're special in this life we have, and I thank God. I'm so blessed that you're my mom. I can't thank God enough for you, for teaching me the truth. Yes, you showed me the way, and you taught me how to pray. Told me there's nothing God couldn't do. So I hope that you know how much you mean to me. There's no one like you in this world. 'Cause Mom, without you, I'm not who I am. Mom, without you, that's just an ordinary man. 'Cause you're what's special in this life we have, and I thank God. I'm so blessed that you're my mom. 'Cause without you, I'm not who I am. 'Cause without you, that's just an ordinary man. 'Cause you're what's special in this life we have, and I thank God. Oh, I thank God. Yes, I thank God. I'm so blessed 'cause you're my mom. Happy Mother's Day, TC Go. Mother's Day, Ma. Love you. I gave you heartburns and I made you sick. Long before I even took my first breath. And you barely slept for 2 years after you brought me home. I ruined your carpets and colored your walls, and did it again after you scrubbed it all. And if you were lucky, I'd give you the bathroom alone. Still you look back on it all and you'd smile.
can do after all you have done is give you this Mother's Day song. For sitting with me when my friends broke my heart and letting me practice with your card, teaching me how to make Jesus my everything, for being right there every time that I fall and praying for me faithfully through it all. I am convinced I'm still here 'cause you stayed on your knees. Can tell you enough just how special you are. I'm grateful from the depths of my heart. Thank you for loving me tenderly, teaching me how to be strong. The least I can do after all you have done is give you this Mother's Day song. Thank you for loving me tenderly and showing me how to be strong. The least I can do after all you have done is give you this Mother's Day song. The least I can do after all you have done is give you this Mother's Day song. Apa ba? Wala na? Ako na ni. Atong pakpakan ng Ginoo sa adlaw sa mga inahan. Palihog ka, abi-abihan ni mong tapat, kung dagway siyang inahan, ina Happy Mother's Day. Pahala, nag-inahan ba siya o di, puro murag dagway nga inahan, mas maayo na ng ato silang gigritanan. It's always an honor to celebrate and thank God for the lives of mothers. Amen? Sa mga kaigsunan nga naa sa Facebook Live, naglantaw, padayon ang atong pagawhag, tawaga, ikuyog ang inyong mga kasilinganan o kung mahimo, kuyog ang tanan nga naa sulod sa panimalay aron sa atong panimbahon. Hilabihan katong dili gyud pa kagawas kay daay mga balatian o sa may mga rason nganong dili pa sila makagawas. Ug ang pulong sa Dios atong hatagan og importansya, hatagan nato kini og pinasahi nga bili nga dili nato muratag naglantaw lang og salida o naglantaw lang og mga unsa diha, apan hatagan nato ni og panahon ug dili nato pasagdan nga mawala ang atong atensyon sa atong panimbahon. Tanawa balik ang imong tapad, ing naayaw kalimti sa pagsaulog sa imong inahan. Ayaw buntag. Sa atong pagselebrar karong kabuntagon sa mga adlaw sa inahan, siguro dili tanan maka atong matawag nga malipayon, no? Kay naay mga panghitabo nga dili makalipay sa ubang mga banay, apan dili nato kana himuong rason nganong dili nato pasidunggan ang mga inahan. Papasalamaton kita nga tanan kita nagagikan sa inahan ug sakto ra na nga rason nga mubalik kita sa Ginoo mo pasalamat sa ilang pagduma kanato ug naghatag kanato og sakripisyo aron kita mapanalanginan sa Dios ug kinabuhi nga anaa nato karon.
hilabihan katong mga ginikanan nga nihatag gayud sa ilang sakripisyo aron mahatag ang pinakahingpit ngadto sa ilang banay o sa ilang mga anak. Atong tan-awon karong kabutagon sa pagtuki sa pulong sa Ginoo, pinasahi nga paglantaw sa adlaw sa inahan. Ato ning tawagon nga paglisod magukos binisaya kay wa gyud binisaya niini. Ako na lang tawagon na ang pagtuki og tuon paagi sa inahan sa eschatological perspective o ang paglantaw sa eskatolohiya nga pananawon. Unsa man ang eschatology or gitawag nga eskatolohiya sa ato pang pinulungan. Ang word nga eschatology is a compound word, duha ka pulong nga gihiusa. Una nga pulong gitawag kana nga eskaton or eskatos, E-S-C-H-A-T-O-S or E-S-C-H-A-T-O-N. Nangabuot pasabot awahi o awahing mga adlaw. Ug nagpuot pasabot sad kini nga katapusan. So ang word nga eskaton or eskatos, palihog media kung inyo ning masuwat, eskaton o eskatos, but pasabot awahing mga adlaw, katapusan, ug ang word nga logo or eschatology, ang word nga logi, gikan sa word nga logos, nga ang pulong di na nato madungog ang pinasahi nga pagpasabot nga pulong or word or panghunahuna or rason. So it's word, it's a thought or reason. Mo na ang word nga logi or logos. Ug kung atong lantawon ang compound word nga eschatology, mao ni ang but pasabot ang pagtuon sa awahing mga adlaw o ang pagtuki sa pung o rason sa umaabot nga katapusan. So mao na nga sa atong pag-agi sa pandemya, daghang mga hungihong nagsulti nga hapit na gyud ang Ginoo, tanan na gyud mga timailhan ana-ana. Now tinuod man gyud nga naa-ana ang tanang mga timailhan, kadaghanan sa gamay na lang ang wala pagyud nahitabo, mao na ang pagdawat o pagdungog sa pulong sa Ginoo sa katibuokang kalibutan o kung mahitabo na kana ingon ang Biblia nga ato nang makaplagan ang pagbalik sa atong Ginoong Dios. Og maunay rason nganong naapay delay ang pag-uli, ang pagbalik, pagkuha sa Dios sa iyang katawhan kay dili pagyudtanan nakabati na niya sa mga missiologists, mga tao nga nagtuon sa tumong ni Kristo, gamay na lang nga porsyento ikumpara kuno sa katibuukan nga kalibutanon nga pagsangyaw sa maayong balita ang wa pa nahitabo. Pero tungod kay wa pa ni nahitabo, dili pagyud nato matawag nga andam na gyud ta sa pagdawat o andam na bagyud ang Ginoo sa pagbalik pagkuha nato sa katapusang mga panahon. Now, hinaot ang pag-abot ni Kristo sa atong panahon, dili ini lantawon sa atong matawag nga pagkalain, no? Kaya ang mga tao nang hadlok kalam abot ng Ginoo maunsa nami. In fact, good news unta na siya, maayo na siyang balita kay walay gibuhat o buhaton ng Ginoo nga makadaot ka nato ang tanang pagpamuhat sa Dios alang sa atong kalig-on, kaligdong, kaayo o kaugmaon. Way gibuhat ang Dios nga makapadaot sa tao, mahimo lamang kana kung ang tao ni supak o nagmasinupakon diha sa Dios. Ug ang pagpamuhat sa Ginoo iyang gipadayag ngadto sa iyang katawhan. Giklaro na sa Dios nga ang mga tao nga nakasabot nakaila kaniya makasinati og kahibalo. Dili ta murag mga ignorante nga walay alamag unsa man ning mga panghitabua. Mo nang naay pulong sa Dios nga iyang gihatag nga atong masabtan ang mga timailhan. Ug ingon ang Mateo, akong sugdan, Mateo 13:11. Mateo 13:11, ingon ang Biblia, si Jesus mitubag ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios. Gipadayag na kaninyo apan wala gipadayag ngadto kanila. Wala gipadayag sa mga wala mutuo ni Kristo, apan gipadayag sa mga tao nga nakasinati sa iyang
pagka-Dios. Og kana ang saktong tumong nganong kita musalig og malipayon sa iyang mga puong alang sa katapusang mga adlaw. Magampo ta. Amahan, tudloi kami karong kabuntagon sa among pagduol kanimo, ablihi ang among kasing-kasing, ipasabot ang imong tumong ug magpadayon kami nga madasigon sa imong kamaayo kanamo. Gabita ko imong alagad, pabiling kaming makakaton aron namong masabtan ang imong tumong alang kanamo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanang katawhan mosalig sa Dios sultiog. Amen. Ing na imong tapad, gamay na lang ang siyang bakante. Hapit na mo abot ang Ginoo. Amen. Palihog lang ko unya sulti Brother Arlan ni Brother Joseph magdugang tagsiya. Kaya ingon si Brother Ramil, Pastor, basig sa ako palang mga sakop, mapuno na namo ang 7 o'clock. Salamat sa Ginoo. Para na sa kahimayaan sa Dios nga ang tao maluwas, matangtang sa ilang pagkaulipon sa kasalanan. Amen. So atong tun-an karon ang pinasahi nga paglantaw sa inahan sa pananawon sa atong gitawag nga katapusang panahon. Sa pag-abot ni Kristo, nagpadayag siya nga iyang gisultian ang mga tao nga nagtuo kaniya sa mga mahitabo ug wala ta matawag nga ignorante sa iyang pagabuhaton sa atong taliwala. Ingon sa Mateo 11:25. Mateo 11:25, unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag man nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalamon o sa mga makinaadmanon. So atong makita ang pagpadayag sa Dios nga ni padayag gisulti, giablihan ang atong mga mata bahin aning mga butanga. O ang Dios gitin-aw niya nga sa mga tao nga nakaila sa Dios dili unta kita makalitan o muratag masyakoy nganong inaniman apan ang Biblia nagtudlo nga mao gayud kini ang kamatuoran. Pinasahi ang atong paglantaw karong kabuntagon kay gustot natong masabtan ang pulong sa Ginoo nga magmugna kanato og sakto nga pangunahuna. So atong sugdan, atong tan-awon una ang taliabot nga panghitabo karon. Ang taliabot nga panahon o panghitabo kanusa karon. Sa bag-ong tugon sa New Testament eschatology o sa bag-ong tugon nga atong matawag nga pagtudlo bahin sa katapusang mga adlaw, giklaro sa Dios. By the way, Sister Tina, naa si Al? Wala. Si Tina bumanlag, naminyo na siya gahapon kang Al Hilbulinggo. Karon wala si Al, naa pa dito siguro namason dito sa kabaybayon aron na ay ipakaon sa iyang bag-ong asawa. Pakpakan nato ang bag-ong magtiayon, usa ko kalimot. Barog Tina, kung makita nimo ni kalit na lang nga naay ni akbay niya, minyo na, okay? Nagtaba na sila. Nagminyo sila atong Sabado sa buntag dito sa Argao. Argao, Dalagit. Asa? Friday pa di ay. Wa manggugo kakaon god manang kakaog sabaw nga mami. Salamat sa Dios. Sa Argao to no? Argao na hitabo. Praise God. So salamat sa Ginoo. Unya na ng mga pag-istorya sa kasal kay di lalagay mo kakaon. Ang bagong tugon nagpaila bahin sa taliabot nga panahon sa konteksto ni Jesucristo. Ang rason nganong atong gitiman-an ang mga panghitabo at pag-abot ni Kristo kay siya ang sugod sa pagtuyok sa bagong tugon nga panahon sa katapusan. Tungod kay siya ang gipadala sa Amahan aron mapahatod na ang mensahe dinha sa ato nga kaluwasan. Siya ang pinakalinya nga
nagbulag sa kalaang tugon ug sa bag-o nga mga panghitabo. Siya ang rason nganong ato nagyong malantaw ang kaluwasan sa iyang ikaduhang pagbalik nga iyang gitagana para sa tanang magtutuo. Sa iyang pag-abot, pagkamatay sa krus, gihatagan ta niya og bag-ong kinabuhi. Ang karaan iya nang gipapas ug ang bag-o natong kinabuhi iyang gihatag sa mga taong nidawat sa iyang sakripisyo, sa mga taong nidawat sa iyang mga paningkamot, paghatag sa iyang kinabuhi, naghatag ang Dios kanato og maayo nga pagpasabot sa iyang tumunganong angay siyang nganong siya angayang mamatay aron mahatagan kita og kaluwasan. Ug tungod kay siya namatay alang kanato, iya na karong gitago ang atong kinabuhi na anak ang Kristo. So kung ang amahan sa langit mulantaw kanato, kung muhatag ba siya o gitawag nga hukom sa kalibutan, ang iya nang makita kanato mao ang kinabuhi ni Kristo. Iyang gitipigan ang atong kinabuhi paagi ni Jesus. So our lives are now hid in Christ. Tungod sa iyang kamatayon, ang atong bag-ong pagpuyo, ingon sa Galacia, di ba? 2:20, my life that I live is no longer the life I have, but the life in Christ. Ang kinabuhi diha kang Jesus. Tungod ni ana igsoon, sabta pag-ayo, no? Palihog sabta ni pag-ayo. Tungod ni ana, ang tanan nga mga connections nato, or linkages, or matawag nato nga atong linya sa bisan kinsa, naghatag na og kausaban, giputol. Samaan ang gitawag ni ato nga kung imong ang imong ginikanan na ay gitawag nga generational curse, ang imong lolo gitunglo, iyang anak gitunglo, ang iyang apo gitunglo, pagabot sa ibong panahon, tunglohon lang gihapon. Ngano? Tungod kay ang sala sa usa ka amahan mukabat ngadto sa upat ka henerasyon. Karon kung naa na ka kang Kristo, ang imong amahan naputol ang tunglo tungod kay si Jesus naman paagi sa amahan sa langit ang imo ng amahan. So wala na'y gahom ang karaan nga tunglo muabot kanimo muna nga si Jesus gitago na ta sa iyang kinabuhi ug dili na makahatag pa ang yawa ug pangpandaot. Muna dako na siya kahimuan sa atong kausaban tungod kay ang gahom sa yawa giputol sa Dios ang iyang mga mabuhat aron kita magpabilin sa sala ug maulipon sa sala. Muna ang hunahuna kinahanglan nagyud nga matudluan og tarong kay ang nabuhat ni Jesus dili man mo epekto kung ang atong hunahuna dili malamdagan paagi sa nabuhat na. Murabag ikaw na priso sa dugay nga panahon ug si Jesus naghatag na og yawi aron maablihan ang imong prisuhan. Pero wa ka kay bao asa ning yawiha dapit. Ug unsaon paggamit sa yawi kung nakita man nimo ang yawi. Kaya ang yawi mahimong kombinasyon, mahimo na siya nga unsa pay pamaagi sa pagsirado sa imong pultahan. Pero paagi ni Jesus gitangtangan ta niya og mga rason sa pagkaulipon aron mahimo kitang gawasnon ug makakaplag og maayong butang. So, sabta pag-ayo, ang tanan nga naghatag ka nato og linkage, connection, mainahan, maamahan, o mga amigo-amiga, pagdawat nato ni Jesus, tanan ng mga butanga, nag-alirong ka nato, naputol na tanan. Naunsa igsoon? Naputol. Nga naman, sabta. Ingon sa Lucas 12:51, Lucas 12:51, nagunahuna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait dinhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala, kun dili pagkabahin-bahin. Usa iyang gidala igsuon? Tungod kay ang kalibutan naulipon man ni sala, naulipon sa kasaypanan, so ang dad-o ni Jesus aron matangtang kita aning mga butanga, mao ang pagkabahin-bahin aron ang yawa dili na makakuha kanato og sakto nga paghawid sa atong una-una. So atong sabton ang pagkabahin-bahin nga iyang pagpamuhat maghatag kanato kagawasan apan muipikto sa atong mga pagbati ngadto sa atong isig katao. Mateo 10:34-36, Mateo 10:34-36,
Ayaw kamo paggunahuna nga miani ako aron sa pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kundi espada. Hinuon miani ako aron makigbangi ang mga anak nga lalaki ug ilang amahan, ang mga anak nga babaye sa ilang mga inahan ug ang mga umagad nga babaye ug ang ilang ugangang mga babaye. Ang labing ngilad nga kaaway sa tao mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Kinsay pinakalisod nga mahimong kontra sa usa ka tawo? Ang iyang kaugalingong panimalay. So sabto nato no, mahal nato ang atong isig katawo, hilabihan ang atong banay. Pero naay gibuhat si Jesus aron mabugto ang tanang tunglo nga nabuhat sa yawa sa atong kinabuhi nga ni hatag ta sa atong kinabuhi sa Dios. Ug tungod niya na gibahin-bahin niya, wala na ang nagpabilin nga paghiusa tungod kay dako man gud ang impluwensya sa yawa kaysa Ginoo sa pagpadayon aning yuta, tungod kay ang Biblia nagsulti ang Dios aning kalibutan na mao ang yawa. Ug resulta kana ngiingon siya nga wala na ni kompromiso. Dili na ko musugot nga magpabilin pa mong ulipon ang inyong unuhuna, naa lang gihapon sa kasaypanan. Ingon Mateo 6:24, Mateo 6:24, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayon nga ang iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Now, nganong gipakita man sa Dios nga ang pagkaulipon nato sa Dios o sa salapi kay ang yawa sa iyang pagkayawa dili na siya mahimong Dios tungod kay wa may mungadto niya. Pero gigamit niya ang panalapian aron ang tao madali snatch o dali sila makuha paagi sa iyang pagpanintal sa mga kalibutanong tinguha o kalibutanong mga butang. Muna ingon ang Ginoong Dios sa pagdawat nato ang Hesus, dili na mahimo ako na mong gitangtangan o pagkaulipon. Kuyo tungod ani nga sala, tungod sa pagpamuhat sa yawa. Ug tungod niana dili mahimo nga duha ka Dios ang imong pangalagaran. Mangalagad ba ka sa Ginoo o sa sapi? Pero dili gid mahimo nga ang Dios ug ang sapi magkuyog gyud na. Kay ang salapi at tubangan sa Ginoo igo ra gyud nang sulugoon, dilo na siya mahimong agalon. Ang salapi himuon nimong agalon, mahimo gyud kang yawanon. Kay ang salapi walay abilidad mudamala sa usa ka tawo. Pero ang Dios nga maoy nimugna kanato ug ang yawa nga niusab sa atong pangunahuna, maoy naghatag kanatog kalibog nganong ing-ani ug ing-nana ang nagkadaiyang pangunahuna. Ug ang katawhan mas mudapig sa panalapian kaysa pulong sa Ginoong Dios. Muna, nga kinahanglan ni Jesus mamatay aron mabugto ang gahom sa yawa sa espirituhanong dapit ug kita makakaplag og kagawasan. Lucas 9:62. Lucas 9:62. Si Jesus mingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya mugsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios. Ang Lucas 9 nagisgot sa mga tao nga gitawag sa pagpangalagad sa Ginoo, gitawag sila nga dili normal nga pangalagad kay gitawag silang mga ministro alagad sa Dios. O gingon na Ginoo kung usa ka gitawag nga tao nga mga alagad sa Dios, dili mahimo sa kada pag-alagad nimos Ginoo magsige ka ilingig balik, sige kag lingi og balik, sige kag lingi og balik. Murabag dili ka kabuhi sa imong karaang kinaiya. Di ka kabuhi sa imong karaang kaagi. Nga kada gusto nimong pagpadayon sa pulong sa Dios, sige kang magbalik-balik sa imong kaagi. Ug ingon na Ginoo kung ingnana paghihapon ang imong pangunahuna, dili ka mahimong sakto nga alagad sa Ginoong Dios. Mateo 7:14, Mateo 7:14, apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan, paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Marcos 9:47, Marcos 9:47, ug kunang usan nimo kamata maoy makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga musulod ka sa gingarian sa Dios nga usaray mata kaysa duha ang imong mata apan itambog ka sa impierno.
Giklaro sa Dios naan nagyoy gitawag nga klaro nga pagkabahin. Kani yawanon, kani Dios nun, kani mga butang nga dautan, kani mga butang nga sakto o matarong. So naanay klarong pagbahin-bahin nga gibuhat ang Ginoo aron maklaro og matinaw sa pananawon nga naagyoy kalahian sa mga nangalagad sa Dios ug sa dili. Muna kung ikaw gitawag nimo yung kaugalingon nga mituog Ginoo pero grabe pa ka mamalikas, igsuon mo ragwa pag yung kakakaila sa Dios. Kay di man mahimo ang Dios moharis mo kasing-kasing pero ang baba ang mogawas puro yawa. Mayong buntag. Ingon ng Biblia, ang kapunuan sa imong kasing-kasing mupagawas sa tinuod nga sulod niini paagi sa imong baba. Moyon ka nga mituo ko ni Kristo pero grabe ka mamalikas, igsuon murag wa pa jud ka ni Jesus. Ana naman ko ni Jesus pero naa pa ang yawa. Mayong buntag ingna nga gahapon ra to. Ina mo tapad gahapon ra to. Wa na turon. Og tanang di na mulitok sa yawa musultiog. Mayong buntag. Hinaot nakamata na. Nakamatngon na sa gusto sa Dios nga pagkabahin-bahin. Lucas 9:60. Lucas 9:60 si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. Akong pakapinaning bersikuloha. Jesus mituwag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, bisan imo paning inahan, apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios. Kana mausab na imong Panguna agrabiha pod nganong pag-abot sa akong inahan iapil man na pastor. Sa akong pagpagsugod akong gipasabot sa inyo igsuon ang kamatayon ni Kristo giputol niya tanan ang tanang nagakupot kanato. Nagsugod sa espirituhanong pagkaulipon. Ug apil na ni ana aron lang atong masabtan ang kausaban nga angay mahitabo sa atong alimpatakan aron sakto ang atong panghunahuna bahin sa pagpangalagad ug pagsabot sa importansya sa tao ikumpara sa importansya sa Dios nga gustos Ginoo nga angay natong sabton pag-ayo. Di man sala ang pagpaminaw, pagpasidungog sa inahan. Pero moabot ang panahon nga ang Dios ba ang imong gitawag nga Dios o ang inahan ba nimo ang mas labaw pa sa imong Dios nga gitawag nga manluluwas. So sa konteksto sa atong gitawag nga pagtuki tuon sa taliabot nga katapusang mga adlaw bahin sa inahan unsaon man nato kini pagsabot og tarong. Atong tan-awon karon ang ikaduha natong pagtulunan ang inahan ug ang gingharian sa Dios. Ato lang nin subayon no, ayo kabalaka dili lagi ta mo simang. Amen. Imong tapad, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day gihapon bisag murag lahi ang atong pagtuki. Kay mao ni ang usa sa pagtuki nga lahi ra kaayo paminawon pero angay natong sabton. This is what they call a study in contrast but making a powerful impact because of its context. So atong tanawon ang inahan ngadto sa gingharian sa Dios. Now, atong sabton sa usa ka Kristohanon magtutuo ni Kristo, usa ka tawo nga nakasabot midawat kang Hesukristo, ang tanan nga katawhan sa adlaw nga misurrender ka sa Ginoong Hesus, bisan pa ang mga institusyon, organisasyon o bisan simbahan pa na. Ang Biblia nagtudlo kanato pag-abot sa panahon nga nidawat na ta kang Kristo, daghan na kaayo angay natong sabton nga giusab ug angay natong usbon. Apil na ni ana ang pangutana ang luna sa inahan sa atong kasing-kasing. How do we put our mothers in our heart? What does the Bible say about it? Mauna ingon ang Lucas 14:26. Hawid mo sa inyong mga hawiranan kay kung wala mo mag-notes makaingon jud ko mo pauli mo nga naglibog.
ug moingon mo nga unsa naman di ay ni atong gitun-an sa pulong sa Dios. Relax lang, moabot ta sa angoy tumoy-tumoy nga atong masabtan sa plano sa Ginoo. Lucas 14:26 ingon ang Dios, kadtong moari kanako nga dili magdumot. Ang word nga magdumot mo na sa in English nga hate. Ang dili magdumot sa iyang amahan o inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug igsuon ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimo nakong mga tinun-an. Ang dili kuno magdumot sa iyang amahan, inahan, sa iyang igsuon, sa iyang asawa, anak, o bisan sa iyang kaugalingon, dili kuno mahimong akong tinun-an. So kung gusto ka nga tinun-an, matawag nga tinun-an ni Jesucristo, kinahanglan ang imong paghigugma sa Dios labaw sa tanan. Dili mahimong naay mas labaw kang Jesus. Labaw siya sa tanan. Mo ingon siya, kung ikaw muduol gusto kang mahimo na akong disipulo, ikaw makasabot nga kung ikaw mahimong akong tinunan, gikinahanglanon nga ang imong pagbati sa Dios mas labaw sa laing katawhan mo nang ang pinakaduol nga po nga magamit mao ang pulong nga pagdumot or hate. Hate does not mean you wanted negative or ill result. Wala kay tumo nga mudaot og tao. Pero sa konteksto nga pagmahal sa Dios, gustos Ginoo nga kung inkumpara nimo ang pagmahal nimo sa Ginoo ug sa katawhan, mainahan o amahan man na nimo, ingon ang Ginoo kinahanglang labaw siya above all else. Mas labaw siya sa kinsa igsoon? Sa tanan, bisan sa imong kaugalingon. Bisan kang kinsa igsoon? Kay dili gusto ang Dios nga naa siya'y ito gana ka-level. Karibal. Munang wa mo kabantay sa Exodus chapter 20 ang 10 commandments gitudlo sa Dios. Ang iyang pulong nagtudlo nga ayaw kamo paghimo og Dios. Ya pagabot sa verse 5 ingon siya, because I am a jealous God, kay ako masinahon nga Dios. Dili siya ganahan nga naay mutupong niya sa atong paghigugma dina kaniya. Muna ang pinakaduol nga po nga magamit sa Biblia para ikumpara ang labaw nga paghigugma kumpara sa lain mao ang word nga hate or sa Binisaya unsa pagdumot or paglahi. Unsa may laing word nga hate gawa sa pagdumot? Kasilag. Ito pa. Kutaw po niyo siyang unang-una, kay lisod po ba yan ako? So inyo po. So ang pagpahimangno sa Ginoo giklaro niya nga dili mahimo nga sama ang atong pagbati sa tanang tao nga duol sa atong kasing-kasing ngadto sa atong Dios. Mao na akong mangutana kisa may pilion nimo, imong asawa o imong Ginoo? Wala, imong asawa. Ayaw na tuoan ang Ginoo nimo. Ayaw simbaron. Mga ligot ag dagat. Paktailo. Higog dagat panagsara ang simba kada Domingo. Kaya ingon ng Ginoo, inyong hatagan og importansya ang adlaw sa Dios. Kung ingon kasi mong asawa, aw ikaw basta ako musimba usa. Why mo drive na mo? Aw ikaw basta ako Ginoo usa. Ug tanang nahigugmas Ginoo mo sulti og inaalang na imo sawa. Karong urasa unasan pa ayaw sa pamugos. Mungadto tag late na kay taob na anang urasa. Karon ayaw pamugos kay puro yuta ang atong maabtan. Itaglusot. Ngayon dili karon ang taob unya ang hunas. Ayaw kabalaka, balhin ta sa naay tubig nga way hubas-hubas. Ayaw buntag. Pero dili mahimo nga ang atong pagpasidungog sa Ginoo tupungan sa bisan kinsa nga tao.
Marco 12:30. Marco 12:30. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, o sa tibuok mong kusog. Daghan man tang magamit nga ehemplo no nga ang pares o ang taong imong gimahal gatag importansya musulti nimo sugyot nimo mga daotang-butang nga buhaton supak sa Ginoo. Pero mo na ang ipakita sa Dios no kung mahal gyud nimo ang Ginoo dili nimo palabawon ang imong pagbati ngadto sa isig ka tawo kumpara sa pagbati nimo sa Ginoo. But pasabot kung naa kay tumanon buhaton ipalabi ang pagpasidungog, pagpahalipay sa Ginoo kaysa bisang kinsan tao. Kay kung imong unahon ang pagpahalipay sa Dios, ang tanang butang musunod na lamang. Amen? Now, kung atong tanawon ang inahan sa atong gitawag nga eschatological context, moabot ka sa punto nga atong matawag nga ang paghigugma o pagdumot. Moabot ang paghigugma o unsa igsoon? Kay sa tudlo ni Kristo dili mangyud na nimo malikayan. Naagyoy mo abot nga panahon nga papiliun jud ka. Di ka mahimong mahigugma sa Dios ug ikuyog ang paghigugma sa sapi. Lucas balik ta sa 14:26. Lucas 14:26. Kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o inahan o sa iyang mga asawa o mga anak o mga igsoon ingon man sa iyang kaugalingon dili mahimong akong tinunan. So ako lang balikan igsoon ang tumong sa rason nganong gisulti sa Dios kini para ipakita nga kinahanglanon labaw ang atong pagpasidungog, paghatag og bili, paghatag og importansya sa Ginoo kumpara sa bisan kinsa. Tawgon ba na nga bana, asawa, anak, igsuon, inahan o amahan, labaw ang atong pagpasidungog o pagtuman sa Dios. Mateo 10:37 ngadto sa 39. Mateo 10:37-39, ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinunan nako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili usab takos nga mahimong tinunan nako. Ang dili mupas-an sa iyang krus ug musunod kanako, dili takos mahimong tinunan nako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an noon niya, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton noon niini. So giklaro sa Dios kang kinsa man ang muhatag sa iyang kinabuhi, makakaplag niini. Ang gusto man nga mutipig sa iyang kinabuhi, maoy mawad-an noon niini sa konteksto kini igsuon sa pagpasidungog, pagtuman sa atong Dios. Now, ingon sa Mateo 36, no, 10:36 nga atong gibasa nga ingon dito, ang labing ngilad nga kaaway sa tao maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Pagdawat man gud nimo ni Kristo Jesus, sumoro ni siya og pagdawat nimo sa usa ka espada nga nihiwa ni putol sa tanan nga nagkonektar nimo aron makasugod ka sa saktong pagsugod. Sa espirituhanong dapit mauna ang nahitabo ug ang imong eksperyensya musunod na kay ang imong pagtuki sa pulong sa Dios muhatag man nimo og saktong kasinatian. Now, pagsulti ni Jesus ni ana, klaro kaayo nga moabot ang panahon mo nang gitawag nato sa mga young people karon sa cruisers na sila na-experience nga paglutos sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Nidawat sila ni Jesucristo. Pagpaulit nila, nisulti sila, midawat kong Jesus, natahon ako pag-usab. Nasuko ang mama, di na nako paiskwilahon, kay nag-usab kag reliyon, etc. etc. Ang ilang una-huna, maugi hapon ang sayop nga kasinatian bahin anang pagdawat ni Kristo ikumpara sa relihiyon. Ang relihiyon igsuundugay na nga pagpaningkamot sa tao nga makaabot sa Ginoo. Apan ang pagdawat ni Kristo mao na ang paningkamot sa Dios aron makabot ang tao. Bali na siya nga pahimangno mo nang
sa dili pagyud makadawat ni Kristo, lisod na nilang sabton. Pero kung ang paghigugma nila ni Kristo anaas ilang kasing-kasing, dili na lisod kay dali ra pud silang mahikap sa Espiritu Santo nga maoy mo hikap sa ilang kasing-kasing. Itahay, ang usa ka babae, ato lang gamito ng babae tungod kay inahan man ning adlaw, nga nidawat ni Kristo, nibasa sa pulong, na usab ang pangunahuna, gimatuto na sa pulong sa Dios. Moabot ang panahon nga ang iyang ginikanan dili na niya masunod. Hilabihan kung iyang ginikanan wala sa Ginoo o niya ang karaang pangunahuna tuwa pa sa lawas ng mga tinguha. O niya akong gamitong example no, para lang atong maklaro. Pagsulti ni Jesus nga labaw ang atong pagigugma sa Ginoo, but pasabot mas atong hatagan og pasidungog ang tudlo, mando, sugo nga gipangayo ni Kristo kumpara sa dautan nga gisugo nga dili makapahalipay sa Dios ngadto sa Ginoo. Kung ang anak nga babae gisugo sa inahan sa pagbuhat sa butang nga dili iya sa Dios, tawgon gud siyang masinupakon. Tawgon gud siya nga dautan. Pero ang tudlo magud sa Ginoo igsuon nga ang atong paghigugma sa Ginoo labaw sa kinsa igsuon? Sa tanan. Labaw sa tanan. Bisan sa imong kaugalingon, bisan sa inahan, amahan, asawa, mga anak, igsuon, labaw sa tanan. Ang angay natong paghigugma diha sa Ginoo. Muna nga, ang word nga hate o pagdumot, kumpara sa pagmahal sa Ginoo, mao'y pinakaduol nga magamit nga ehemplo, aron ipakita nga pinasahi na gyud angay nga paglantaw sa usa ka tawo, pag-abot sa mandato, sa tudlo, pamaagi ni Kristo, kumpara sa tawhanon gihapon nga mga panghitabo. Now, ato na pong tanaw ng ikatulo nga murag comparison. Ang ikaduha atong gitanaw ang itawag nato nga gugma o pagdumot. Karon atong tanawon ang gugma ni Jesus o gugma ngadto sa inahan. Now, ang total allegiance or ang tumang pag-unong nga dili matunga ang paghigugma sa Ginoo maoy tinguha sa Dios. Aron ang yawa dili kasapaw, aron ang yawa dili kapanlinlang, aron ang yawa dili makailad sa angay ng saktong mga pambati. Apan tungod kay naatas kalibutan, musumpaki ni sa atong normal nga relasyon. Hilabihan sa adlaw sa inahan, atong gamiton ang ehemplo sa inahan. Dili ni siya dali nga sabton o sabtan, hilabihan kung naan nagyoy supak sa mga panghunahuna nga gipabuhat sa usa ka tawo nga gustong makapahimuot sa Ginoo ug dili na lamang sa bisan kinsa. Now, ang usa ka inahan nga naay anak nga gimatuto ni Kristo nga di na mutuman niya, pakasabot man na sa iyang sulod nga kasing-kasing nga ang baruganan sa akong anak, lahi ra gyud. Apan, tungod kay inahan siya, maigo ang iyang gitawag nga garbo. Maigo ang iyang pagkainahan. Maigo ang iyang pagbati nga murag ang tinuod ni gawas na nga mas ubos na ang pagbati sa iyang anak kaniya ikumpara sa pagbati niya sa iyang Ginoo. Kay mas gihatagan man niya og pabor ang iyang anak, ang Dios kaysa iyang gusto. Now, tinuod na nga pagbati. Sakto siguro na nga pagbati sa ako inahan nga wala kasi nati sa planos Ginoo sa isig katao. Ang plano sa Dios bisan ang inahan unta makakaplag pod sa iyang sa grasyas Ginoo aron siya pod makakaplag sa maayong planos Ginoo. Pero sa wala pa na nahitabo ang anak nga nagmatinumanon sa Dios mahimo ng kasilagan sa iyang inahan ug mingon nga pinalabi pa man nimo ang laing tao pero ang butgut pasabot niya ang Ginoo ra gyud kaysa imong inahan. Now, dili na nato matawag nga pagdumot gyud no sa inahan sa iyang anak, pero mabati gyud niya ang kalahian na sa pagtrato. Tungod kay gitudlo man gud ni Jesus, labaw gyud unta ang atong pagbati sa Ginoo kaysa sa bisan kinsang tao nga atong kuyog sa kinabuhi.
atong tanawon sa unang Korinto 7:23. Naamay atong tawgon nga pangayo o claim ang usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Tungod kay inahan man siya, naa siya katungod nga mupahimutang sa iyang gusto. Kana igsuon kung dili supak sa pulong sa Dios. Ingon sa unang Korinto 7:23, kay gipalit kamo sa Dios, busa ayaw na kamo pagpaulipon sa mga tao. You were bought with a price, so don't be again entangled or enchained or under the rulership of anybody. So, nganong ingana ang mandato ni Kristo? Tungod kay kita magud siya sa katibuukan. Ang atong makita, ato lang mga kaugalingong pagbati o kahimtang nga naghatag og dili tinaw nga kasinatian tungod kay naay emosyon nga apil sa atong gihisgutan. Ug kung mahitabo na ni igsuono, moabot po ta sa ikatulong punto nga ang gugma magresulta sa pagbiya. Ang gugma mo resulta sa unsa igsuon? Ingon ang Marcos 10:39. Marcos 10:39. Kung kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton noon niini. Ingon sa in English, whoever finds their life will lose it, and whoever loses their life for my sake will find it. Nganong giingnani pagpahimutang sa Ginoo? Kay muabot sa punto sa pagtudlo ni Jesus. Muabot yun sa punto nga ikaw ug ang imong inahan magsumpaki na tungod sa pagtudlo ni Jesus. Kay bisan sa panahon ni Kristo, ba mo kay numdum? Si Kristo wala pa abot ang iyang panahon, pero unsay nahitabo kadtong naabitaw kumbirao niya nahutdan na silag bino, unsay sulti sa iyang inahan? Jesus wa nay bino. Unsay tubag ni Jesus? Wa siya ningon nga, mami, mama. Ang iyang pong gigamit sa Biblia, babae. Nganong giapil man ko nimo ini, dili panako panahon. Now, it's very interesting how it was worded because it speaks a lot. Now, was Jesus dishonored her mother by calling her babae or woman? No. But he was speaking, sa kanang panahon na pagsulti ni Jesus kang Maria, nisulti ni tingog siya, dili as anak, ni tingog siya, usa ka Misaya. So, niya tawga si Maria nga iyang inahan nga mama, anang panahon na, gitawag niya si Maria nga babae, tungod kay naas siya sa posisyon nga ipadayag ang iyang tumong sa kalibutan. He was no longer a mere child of a mother. He was now performing a task. Naa na siya sa tumong padulong na pagpadayag kinsa bagyod ning anak ni Maria nga karon gisugo ni Maria og gitawag babae nganong giapil man ko nimo ini nga wala pa man dili pa man ninako panahon. Pero unsa may nahitabo bisang nisulti si Jesus ni ana? Gitubag ba ni Jesus ang panginahanglanon sa kumbira? Yes. But mapasabot, nituman si Jesus kang Maria kay inahan siya, dili. Pero nganong mituman man gyapon si Jesus? Tungod kay nakita ni Jesus ang pagtuo ug pagsalig ni Maria kaniya. Remember, wala pa'y milagro ni adtong panahona. Pero dako ang pagtuo ug pagsalig ni Maria kang Jesus. Manang ingon ang Hebrews, wa ni sa akong notes, sa Hebrews 11 verse 6. Kung sa isulti dito, Hebrews 11 verse 6, without faith, kung walay pagtuo o pagsalig, lisod nimo nga makapahimuot ka sa Dios. So nahimuot ang Ginoo sa pagtuo o pagsalig nga nabati nakita niya kang Maria atong panahona. Pero ako lang nang gigamit nga ehemplo so para inyong makita nga bisan sa eksperyensya ni Jesus, wala nasabtan ni Maria kinsa siya. Ug mao nga gitubag niya si Maria susama sa iyang pagtubag aning panahona.
babae nganong giapil man kunimo niini dili pa nako tukma nga panahon. Atong padayon paglantaw Marcos 10:29-30. Marcos 10:29-30 moingon si Jesus kanila, sultian ko kamo mga mubiya sa iyang panimalay, o mga igsuon, o inahan, o amahan, o mga anak, o mga uma, tungod kanako tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niini ning kinabuhia. Makadawat siya ginatos nga mga balay, mga igsuon, inahan, mga anak, mga uma, bisan tuod, og lutuson siya, og sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Makadawat sa unsa klaseng kinabuhi igsuon. So, sabto na to, tinuod, nagsumpaki kas imong inahan tungod kay wala na muuyon ang iyang gusto sa pulong sa Ginoo. So, miabot ang panahon nga ingon ang Ginoo, mubiya ka sa imong amahan, inahan, igsuon, akong basahon lang, mga anak o uma, patigayon tungod kanako sa may balita. Ingon siya, kung imo nang buhaton, kay supak na mangyud, dili na mangyud mada. So ang resulta, para way lalis, biya. Para dili magpadayon ang lisod nga pagpuyo, mubiya. Pero ingon siya, kung tungod kini kang Hesukristo, ingon siya, versikulo 30, kung tungod kanako ang imong pagbiya, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. So ang tanang imong gibiyaan tungod kang Hesus, karong buhi pa ka, ingon ang Ginoo, makadawat ka og mas daghan pa sa imong gibiyaan. Apil na ang amahan o inahan. Ako'y kaugalingong testimony ni Ana Igsoon. Niabot ko sa punto sa akong pagsugod sa gitawag natong Charismatic Revival o Catholic Charismatic Renewal 1980s nga nidawat ko ni Jesus. Nag-init magyud ang akong pagtubo sa Ginoo nga nagpadayon jud ko sa Dios. Hantod ang akong amahan, siya ang presidente sa lay ministers sa among simbahan nga gitawag nga Our Lady of the Abandon. Inahan sa mga giabandonar. Pagkadungog niya nga ako kuno born again na, unya karon nag-intern, etc. etc. Niubuli siya mga alas 2 kadlawon. Adi pa to ko intern ato di ay. Nagtuon pa ko to, medtech student pa. Nagtuon ko para sa exam, niabot siya ang alas 2 kadlawon, pirting hubuga. Unya, gipabarog ko niya, gikwilyuhan ko niya, ginang ko niya, wa ko'y anak nga dili susama sa akong tinuhuan. Karong adlaw, laya, sumbagon ko ta niya, maron ko niya, o sa pa iyang pagawa, kay hubog man kayo siya. Pero kay dako naman po ko atong panahon na, nagtubo po kong merkado, iyan ang nabati ang kalahian. Kay pagsumbag niya na ako, akong nahawiran iyang kamot, pagpati niya, akong napugan, wa agad siya mabuhat. I was stronger than him, niya, hubog pa gud siya. So there's nothing he could do but to verbalize all of his ill feeling about what I have done. Naghila ko, nagpasab ko di, unsa man di akong sa nimo. Di ba kaganahan mag-usab ko sa akong kinabuhi, di na ko mag-inom, di na ko manigarilyo, wa na ko'y barkadang gikuyugan, nagpabilin ko naning kamot. Di kaganahan anak. Wa ko'y anak nga dili, pareho nako og tinuhuan. Layas ning panimalaya, ako ning balay, layas. Akong gikuha dayon akong gamit, dilayas ko. Gahilak, nagsakay sa jeep, gaampos Ginoo, Lord, usa man ning akong nasudlan. Nganong naingnani naman noon. Sa mga nakailan na nako, nakadunggo mo sa akong mga pag-testimony from time to time, wa ako nagtubo nga naay relasyon sa akong amahan. Dili ingon nga way relasyon, anak ko niya, ako siyang amahan, pero wala mi istoryahan na eh. Pag-istorya na siya, kumusugo na ako, o palit sigarilyo, palit bag-beer, o sa madiha. Pero wala gyud mi relasyon. Sakit pa malandungon, pero nagtubo man gud siya ingnana sad. So iya lang gibuhat ang iyang naandan, nga gibuhat pud kaniya. So di po na ko siya ma-blame. I just have to learn to understand. Unya, pag-abot tong kagabion, yung naghilak ko sa Ginoo, Lord, ngano maniingon ka, mga lagad ko nimo, hapsayon nimo, madala na akong banay sa Ginoo.
Pero sa tinara igsuon, no, kapila ni dawat sa Ginoong Hesus ang akong amahan. Naay panahon ni dawat siya ni Hesus, hubog siya. Naay panahon nga ni dawat si Hesus nga di pa siya hubog, parong pang mahubog. Pero naagod siya panahon, anak, kapila ka beses, katong naami bisita nga ebanghelistang babae. Grabe, naminaw yun siya sa pulong sa Ginoo tungod kay babae ang niduma niya. Arangan po dagdagway. Manang maayo yun ang mga babaeng arangan og dagway mudala sa pulong sa Ginoo. Amen? Tingnan imong tapad. Purag ikaw na igsuon. So, laktod nga pagkastorya, niagi ko ni ini. Pero kabalo ka igsuon nun, puyo ko sa akong auntie, igsuon sa akong inahan sa San Pedro, Laguna, sa Pasita. Unya, Kristohanon masad siya, kuyog mi sa Catholic Charismatic atong panahon na, gidawat ko niya, dili lang ka, wa man siya anak, dili lang kanako. Dito ko nag-eskwela, nagpadayon, hantod sa nakabalik ko sa among balay, pero minyo nako ato. Katong nibalik mi kay minyo nako. Ni-graduate ko og Bible school, ang akong inahan ug akong mga ig-agaw ni tambong sa akong graduation. Wala gyud ang akong amahan. Ni-graduate ko og medtech, inahan lang gihapon ang mitambong. Pero pagbalik namo sa among panimalay, minyo nako, kuyog ako asawa, gidawat nako sa akong amahan nga pastor. Gitagad ko niya, musta na mo? Okay ready. Kaon mo diha. Salamat di. Kay murag, paano mo to siya, early retirement. Kay nag-resign man to siya, kay mga abroad, wa man na day ng abroad. So nara siya sa panimalay, project ka siya. So, nabati pa nako itong gamay nga panahon nga naagkahimamat mi, nga mas duol mi, kumpara sa panahon nga dugay nga wala gyud mi pagkasuod. Hangtod sa nangalaga na mi siguro diri sa Cebu, namatay siya at the age of 57. 57 o 47? Alimot na gani ko. Pero siya 57. Namatay siya. Galing ko kabalik diretso. Gi-arrange pa na ako nga makaabot ko nga amo siyang malubong. Pero ang akong recollection was that gibiyaan ko niya, gipalayas ko niya, pero ang last days niya, or panahon nga naami pakigihiusa, it was sweeter than we were before. Mas akong na-enjoy ang panahon nga naminyo nami sa akong asawa o nagkahimamat mi padayon sa akong inahan. Munang, ayaw sabtano nga porque niabot sa punto nga mubiya tungod kay dili na gyud magkasinabtanay, ngabot pasabot mo na katapusan. Kay gisaad sa Ginoo kung mahitabo manggaling na suklian gyud ka mas daghang inahan, mas daghang amahan sa gingharian sa Ginoo. Munang kung naa na ka sa simbahan no, bisag wa kay amahan wa kay inahan, daghang moabot nga amahan inahan para nimo, para ka amumaon. Para ka atimanon, para dili ka mapasagdan kay naa kay Dios nga namatay sa krus alang sa imong kaugmaon. Amen. Galatia 4:19, Galatia 4:19, mga pagbati ni Apostol Pablo ngadto sa katawhan. Ingon sa Apostol Pablo, mga minahal kong anak, sama sa usa ka inahan nga nagbati, gibati ko sa makausapa ang samang kasakit tungod kaninyo hangtod nga makabaton kamo sa kinaiya ni Kristo. Now, sa pagtubo ni Apostol Pablo, niabot siya sa punto nga ang iyang pagbati sa mga gimatuto niya kang Kristo, mura na siyang inahan. Nabati niya ang pag-amuma sa usa ka inahan ngadto sa iyang kaugalingong anak. Si Pablo mismo nakabaton nga maayo gayud ang mga gibutang nga pagbati sa Dios sa mga inahan ngadto sa ilang mga anak. Unang Tesalonica 2:7, Unang Tesalonica 2:7, bisan mahimo namong gamiton ng among otoridad ingon nga mga apostoles ni Kristo aron ipabuhat kaninyo ang among gusto, apan sa diha pa kami uban kaninyo nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan nga nagmatuto sa iyang mga anak. So nagbuot pa sa butigsoon nga ang pagkainahan dili dautan maayo na siya. Pero ang pagpahimutang sa pagbati hanay unta dinha sa kabubuton sa Ginoo. Marcos 3:31, Marcos 3:31 ngadto sa 35, Marcos 3:31-35, unya miabutang inahan og mga igsuong lalaki ni Jesus. Si Jesucristo igsuon na ay mga agsuong lalaki. Naa siya'y pamilya,
anak ni Jose ug ni Maria. Ayaw una nga pagkatao ni Jesus, si Maria ug si Jose wa na nagkaanak. Nagkaanak sila sa ilang mga lawas, pero si Jesus na anak tungod sa Espiritu Santo ug natawo paagi sa gahom sa Dios. Ingon sa 31, miabot ang inahan og mga igsuong lalaki ni Jesus. Dito sa gawa sa balay nga nagpasugo, nga buot sila makikita kaniya. Naglingkod, libot kang Jesus ang pundok sa tao, ug mingon sila kaniya. Ang imong inahan og mga igsuon atua sa gawas, buot sila makikita nimo. Unsay tubag ni Jesus? Kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? Unya mitanaw si Jesus ngadto sa mga tawo nag-alirong kaniya ug mingon, ania ang akong inahan, ania ang akong mga igsuon. Kay kinsa man kadtong nagtuman nga sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsuon ug akong mga inahan. Now dinhi na nako murag i-conclude no. Pag abot sa pulong sa Dios igsuon, nganong angay ang tao mubalik sa yuta ug mupasidungog padayon gihapon sa ilang inahan. Dili tungod kay inahan sila nga nagmasinupakon sa Ginoo. Karon nga ikaw na anak ang Kristo, angay kang mopasidungog kay nagsugo ang Ginoo nga pasidunggan ninyo ang inyong inahan ug amahan. Remember ang sugo sa Ephesians chapter 6, verse 1, honor your father and mother for this is right. Ang sakto mao ang pagpasidungog sa inyong amahan ug inahan. Now, ang imo karong pagpasidungog sa imong inahan ug amahan, dili na tungod kay inahan amahan sila sa lawas nun, tawhanong pangununa, apan tungod na kay nangalagad ka sa Ginoong Hesus. Ang rason nganong imo ning buhaton nga pasidunggan sila tungod kay ang Dios nga niluwas nimo, kinahanglan kang mupasikad sa saktong pagtulunan sa pagpasidungog sa mga inahan ug amahan nga naa sa imong kinabuhi. Karon imo nang gibuhat tungod kang Hesukristo. But pasabot, nagpasidungog ka sa imong inahan amahan aron para pasidunggan si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi nga maoy nagsugo nga angay tang mo pasidungog kanila kay maoy paagi sa Dios aron ibutang ang inahan ug amahan sa ilang luna nga maoy gihatagan og katungod nga labaw sila kanato sa atong pagkatao. Og ang pagpasidungog natong pagabuhaton na ana gibuhat nato sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa pag-usayson, so atong pakpakan ang mga inahan ug amahan. Pero karon kay adlaw man sa inahan, kalimti ang amahan. Happy Mother's Day. Palihog atong tawagon ang mga inahan, palihog tindog igsuon ag ali diri sa entablado aron nato maampuan pasidunggan ang mga inahan. Dali. Kung naamoy tapad, kung naamoy higala, silingan nga wala pa nakadawat sa Ginoo, dada karong 9:30 ato silang paghatagan og pagpasidung. Ali mo diri mga inahan, ampuan tamutanan. Ay namog dugay diha sa inyong gilingkuran, gibarugan. Ali diri. Dada inyong mga maskara, ang inyong social distancing, kay naka-record ra ba ni? Daigon ang Ginoo. Praise God. Amen. Atong pakpakan samtang sila ni sa kaigsoon, praise God. Ang uban makatindog dito sa stage. Sa kana. Barog mo din na sa likod. Para makabarog na sa tubangan ng uban. Saka lang, naay distansya gamay. Social distancing, 1 centimeter. Uban, na alternate. Uban, gawas, uban, sod. Sige, praise God. Kasaba ato silang pakpakan igsoon. Mga inahan, salamat kaayo sa inyong pagduma, kabalumi sa sakripisyo sa usa ka inahan o kanang panahon nga maghilak mo kay kulang ang gatas. Nya ang amahan way gibuhat natugra. Mga amahan, ila maning adlaw. Amen? Way mosupak. We really are grateful no nga gihatagan ta sa Dios og mga inahan, di ta perpekto, pero ang Dios naghatag kanato og pribilehiyo nga mahimo tang
tagmatuto sa atong mga anak. Ug sa atong pagpasidungog, atong palihog, isabay na adiri. Brother Cornboy, ali diri og Brother Mark Madasa, asa ba sila? Cornboy ug Mark. Usa ka pagpasalamat usa nato sila ampuan. Hatag usa-usa. Sige lang. Wanang get one each. Pasalamat sa inyong sakripisyo. Mo nang gitawag nga panapanahon. Mahimo ninyong ablihan, mahimo po ninyong isuot o sa picturean para makita nga nag-social distancing ta. Ug nigamit ta sa requirement. Ablihi lang, ablihi. Unya, if you can wear it, wear it. Okay. Face shield. Yay. Nga na ay reminder, remembrance sa simbahan. Mga high-tech. Face shield. Dili na makuha sa inyong bana, kay baho sila nga pambabae na. Praise God. Sige, kanang inyong tag 25 nga face shield, mahimo na nang i-donate. Sige, palihog isod, manindog ta, ato silang ampuan, akong hangyoon ang uban, please, manindog, ug atong ituyhad ang atong kamot. Ngani sa atubangan, atong ampuan ang mga ginikanan. Kung naamoy ang maainahan nga naadiri, please, ampui sila nga mapanalanginan. Naanay mga tinguha, magpapalit nag-alahas, magpapalit nag mga balay, mga sakyanan. Iampo nga ang Ginoo mo tagbo nila, amen? Ganahan na sila makapuyo sa Maria Luisa, sa Paradise Village, bisag asa. Tando lang ta, kay Ginoo may muhatag, di man kita, amen? Di ta musupak. Sige, let's pray. Father, among iduol kanimo ang tanang inahan nga naa sa PCGO. Dako kamig kalipay nga gihatagan mo kamig mga inahan sa kanunay nga panabang. Tabangi sila nga kanunay silang makakaplag sa imong kaluoy o grasya, nga naa sige sila sa mga pangayoon sa bisan kinsa. Tungod kay inahan man sila Ginoong Dios, naagyud natural sa ilang kinabuhi ang paghatag, ang pagtunol, ang pagtagbo sa panginahanglanon sa ilang banay. Apan karong adlaw among giduol sila o Dios nga imo silang panalanginan, tagbuon nimo ang ilang tinguha. Lord, patilawa pud taon sila sa ilang mga gusto. Bisan pa manggani nga pinasahi ang adlaw, mangaon sa maayo nga dapit, nga ilang gusto, nga ilang ikalipay. Ug ikaw ra po'y mutagbo sa ilang panginahanglanon, Ginoong Dios. Among pag-ampo nga ilang mabati ang pinasahi nga adlaw nga imong gihatag, ug ilang mabati ang pagmahal sa Dios sa ilang kinabuhi. Tagbua sila karon taknaa, mapasalamaton kami o Dios nga ikaw ang buhi nga Ginoo nga naghatag kanamo nila. Ang among pag-ampo o Dios nga palipayon nimo sila, hatagan nimo sila og katagbawan sa ilang mga tinguha aron ikaw mahimaya sa ilang kinabuhi. Magmalipayon silang inahan tungod kay ikaw man Ginoong Dios ang ilang ang kuyog sa matag adlaw ug magtagbo kanila. Amo ning giduol nagmalipayon sa ilang pagkainahan ug ikaw ra poy mo pa himutang sa tanan sa ilang kahimtang sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Atong pakpakan ng Ginoo. Happy Mother's Day. Praise God. Salamat sa inyong tanan. Makalingkod na ang tanan. Microphone palihog sa. Taman mapa, naugo na nako sila, di pa. Okay, makalingkod na kuno ang tanan. Salamat. Thank you, Lord. So, ina inyong bana, sa inyo na, di na ilaha. Praise God. And salamat sa mga inahan nga gihatag sa Ginoo kanato. Amen. Amen. Pero ang atong gugma mag-una gyud diha sa atong Ginoong Jesus. Amen. Amen. Unya di na ta mahadlok mo simba kana natay mga face shield. Oh.
Ano sa Father's Day? Yun, hatagan po nato silang face shield. para kompleto na yun. Mas lang nyo. Mas nga katong nakasmile. Mayon naron, I bless, not curse. Salamat sa Ginoo. Amen? Okay? So, karon ang mga atong inahan, ayaw sa palutua. Kamo magluto, kamo ang mag-treat sa mga inahan. Unya, kung dado ninyo sa restaurant, maayusan. Naasig, dagang sale ro, no? Dagang sale karon. Anyong, ato lang. By the way, na ay photo booth. Naay mo print dito, pero inyo sang bayaran og 25 pesos. Pero that is just very small. So naay photo booth, humani ini, after we close in prayer, you can go and have picture taking. Unya natay remembrance sa atong Mother's Day. Amen? Kinahanglan, no? Ang simbahan yun naguna nga mag-picture-picture yun. Mga memories magud na. Mga maayo nga mga memories. And it's so good to have that. Okay? Let's all stand up. Matindog ta mga kaigsuunan. Akong pahinumduman nga karong Wednesday, adunay cutting edge fellowship. Unya ang atong real men o ang atong Cruces Fellowship. Unya, yawhag na ko tamo nga mo join pud mo sa powerhouse. Okay? Salamat sa Ginoo. Amen. Natudloan ba kita karon? Isang atong mga kamot dito sa kalan. Father, ang imong mga katawhan, salamat nga imong gipanalanginan, gitudluhan og tarong o God. Lord, nga mahanay ang tanan, ikaw ang una sa among kinabuhi. Apan among gipasidunggan, bisan pa ang mga inahan karon. Lord, kinining si Manaha, ang imong mga katawhan, imong panalanginan. Lord, ikaw mag-abrig mga oportunidad. Nga bisan pa sa panahon sa pandemic, ang mga negosyo si mga katawhan mulambo, mo expand. Now, aduna sila'y success. Lord, madaugon sila, Ginoo. Lord, ang mga estudyante, salamat sa mga graduate. Salamat, Lord, pag-andam na sad sa ilang mga sunod nga tuition fee. Salamat sa provision, O God. Salamat nga imong mga katawhan, madaugon sila sa pagsulod, sa paggawas, paghigda, pagbangon. Lord, imong panalanginan ang imong mga katawhan. Gamito nimo sila nga magpadayag sa imong kamaayo sa uban. Lord, thank you, God. Your people are above and they're not beneath. Your people are on top and not at the bottom. Thank you, Lord, that your people are blessed and prosperous. Your people are successful and your people are favored, God. Lord, kini among giampo ug among gideklara sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingon, your success starts on, and every believer is a disciple maker. God bless you all. Salamat kayo. Balik ta next Sunday. Magdala pa og uban. Atong dugangan og bangko para mag-social distancing gyapon. God bless you. Bisan pa ka